sa panahon ng latest news. Dayon sa itong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlawng Martes. Maayong adlawng Martes usab, Sir Ariel, og sa ato ang mga sukintid paminaw, og mao ni ato ang latest weather update. Kining southwest monsoon o hanging habagat mo'y nakaapekto og di lang sa kasadpan nga bahin sa Southern Luzon, ingon man sa Kabisayaan. Gawas aning habagat, wala gyapon tayo gi-monitor nga LPA o bagyo sud o duol sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Maong karong adlaw Martes, ang tibuok Kabisayaan, lakip na ang probinsya sa Sugbo, magsanati ra gyapon ta ang generally fair weather condition o naay kasarangan nga timpos sa panahon. Nagsalita ato ang kalangitan na ay panagsang mapanganuron ngadto sa pagkamanag umon usab sa kalangitan og nagyapon tay mga tsansa aning mga patak-patak na mga pagulan, pagpangilat ug mga pagpanugdog sagad masanati sa hapon o gabi ingon man sa buntag dala ni sa localized thunderstorms ingon man sa habagat diri sa may kasadpan nga bahin sa Kabisayaan. Karong mga orasa natay mga pagulan diri sa may eastern portion sa Negro Siquijor area og posibleng makasinati usab og mga pagulan sa mosunod na mga isa o duha ka oras diri sa may eastern section sa Bohol. Gawasan ni wala tay nakita na mga pagulan nga lain diri sa Central Visayas. Kayumtan sa tong hangin ug kadagatan, ang tibuok Visayas na hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatang silangan ug atong kadagatan na ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat motaob ni sa alas 8:16 sa buntag na nagilawmon nga 1.3 meters. Ug mohunas sa alas 3:24 sa hapon nga nagimabon nga 0.2 meters. Atong temperatura 26 to 32 degrees Celsius. Atong haring adlaw nisubang sa alas 5:23 sa buntag ug mosalop ni unyang alas 6:07 sa hapon. Itong Philippine Standard Time, 8 minutos sa dili pa mag-alas 6 sa buntag. Ug matong latest, kiniri sa buwatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST, si Joseph Merlas, maayong buntag, maayong adlaw Martes. Okay, salamat Sir Joseph. Yami buntag sa Pag-asa. Wise Spencer, maayong buntag usab. Okay, good morning. Mao kato si Sir Joseph Merlas, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlawng Martes, Hunyo 18, tuig 2024. Salamat ni Sir Joseph Merlas ug salamat sa Pag-asa Mactan. Mayong buntag kaninyong tanan. May pangukauban kang kubra in action. Manautan o paminaw sa'yo sa kabuntado.